Niadtong 1950, girilis ang New World Translation of the Christian Greek Scriptures. I have the extreme pleasure of releasing the New World Translation of the Christian Greek Scriptures. Talagsaon kini nga hubad, kay gibalik niini sa hustong dapit ang balaangalan, Jehovah, sa 237 ka beses diha sa New Testament. Pero giun sa kana paghimo, nga sa milabayng mga siglo daghang Biblia ang wala magamit sa ngalan ni Jehovah, ug nganong angayng ibalik sa hustong dapit ang ngalan sa Dios. Ang karaang mga manuskrito nga atong nabatunan wala magamit sa balaang ngalan diha sa New Testament. Ilan ang gipulihag mga titulo sama sa Dios o Ginoo. Kaniadto ang mga tigkopya sa orihinal nga mga manuskrito naanad nga pulihag titulo ang ngalan sa Dios. Nahibalota nga sayop gyud na nga hubad, kay ang Jehova maoy ngalan ug ang Ginoo maoy titulo. Ug ang titulong Ginoo dako kaayog kalainan sa personal nga ngalan, Jehova. Kay ang Grigong kasulatan gigiyahan sa Dios aron makumpleto ang Biblia, ug kay ang ngalang Jehova gigamit sa mga 7,000 ka bisis sa Hebreyohanong kasulatan, imposible gayud nga kalit lang mawagtang ang ngalan sa Dios diha sa Grigong kasulatan. Bisag ang New World Bible Translation Committee kumbinsido nga ang ngalan ni Jehova angay gamiton diha sa New Testament, nasayod sab sila nga niadtong panahona halos tanang Bible scholar wala muuyo ni ana. Ang maong mga eskolar nangatarungan nga sa panahon ni Jesus, bisan ang Gregong hubad sa Hebrehanong kasulatan, ang Septuagint wala magamit sa balaang ngalan. Busa, nganong ang mga magsusulat sa New Testament mugamit man sa balaang ngalan, nga ang ilang mga kopya sa balaang kasulatan sa Grego walay makitang tetragrammaton. Kini nga pangatarungan gibase sa sayop nga impormasyon. Ang Septuagint nagamit ba gihapon sa balaang ngalan sa panahon ni Jesus? Atong hisgutan kana. Dunay talagsaong nahitabo ni atong 1944. Usa ka basahon nga gisulat sa mga Bible scholar nagpakitag picture sa Greek Septuagint tipik gikan sa Papyrus Fuad 266 nga koleksyon. Karon sa maong tipik makita ang balaang ngalan. Sa Grigong kasulatan makita ang tetragrammaton, dili lang kausa sa tibuok kasulatan gayud. Kini nga tipik karaan na kaayo niadto pang unang siglo BCE. Kini mo'y klarong pamatuod nga sa orihinal ang balaang ngalan makita didto. Duha ka saksi ni Jehova ang gipaadto sa Cairo, Egypt aron makakuhag litrato sa maong mga tipik. Ang New World Translation Committee interesado kaayo sa maong tipik kay magsugod na silag hubad sa Gregong kasulatan pagka 1947. Human makakuhag permiso, ang mga picture sa 12 ka tipik gibutang diha sa forward sa New World Translation of the Christian Greek Scriptures. Tukma kaayo sa panahon ang maong impormasyon. Samtang ang New World Translation Committee nag-research, bisan sa wala pa sila magsugod paghubad, doon na sila'y nakaplagang impormasyon nga wala sukad madiskobrehe una pa ang 1944. Nga nagpamutuod nga ang ngalan sa Dios kinahanglang madayag. Kini dili na gyud matago. Kinahanglang ipadayag ni ngadto sa tanang gustong musimba kang Jehova. Ang maong tipik nagsuportar sa giingon ni Hesus sa iyang pagampo diha sa Juan 17:26, dihang siya miingon sa iyang amahan, "Gipaila ko ang imong ngalan ug igapaila pa kini. Ingong saksi ni Jehova, kalipay nato nga kita usa ka katawhan alang sa iyang ngalan." Aron mailhan si Jehova, kinahanglang mailhan ang iyang ngalan. Og kay siya nagtaganan niini nga kahikayan pinaagi sa iyang katawhan, klaro nga siya nagtigom og usa ka katawhan alang sa iyang ngalan. Pagkanindot niini nga hubad sa Biblia, kay kini makapasuod nato kang Jehova. Si Jehova dili lang usa ka Ginoo nga pwedeng ititulo kang bisan kinsa. Siya si Jehova, ang atong Dios. Sa magiingnan ta niya, "Ako si Jehova, tawag ako sa maong ngalan." Call me by that name.